Hello, may buntag sa inyo hatanan na pang namo sa maayong panlawas. Niya na pod ang inyong alagad si Pastor Virgilio Lim aron sa pagpaambit kanato sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa ta magsugod, magampo usa kita kung muduol kita ngadto sa atong buhi nga Dios. Amahan na mo bulaan, nagapasalamat kami kanimo karong buntag. Salamat sa imong kaayo, sa imong gugma, sa imuhang grasya dinhi kanamo. Ako nagaampo Lord nga sa among pagpamalandong sa imong pulong karon. Imo kaming dasigon ug imo kaming tagag inspirasyon sa paglahutay diha sa pag-ampo labi na panahon sa kalisdanan. Kini Ginoo among gipangayo, among gihangyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay. Yatong miaging simana, nagtuon kita mahitungod sa paglahutay diha sa mga pag-ampo. Atong nakatunan sa atong pagtuon, nga usahay na ay mga panahon nga ang tubag sa atong mga pag-ampo, malangan. There is a delay of answers in our prayer. Ug gikan sa pagtudlo ni Jesus, makatunan nato nga namulong siya nga kinahanglan dili maluya o dili mawad-an sa paglaom ang mga kalakinan, labi na ang mga nagaampo, hinunua magpadayon sila sa pag-ampo. O ang maong kamatuoran ngayong gisulti, iya ka nang tagaag ilustrasyon pinaagi sa usa ka sambingay may tungod sa usa ka balo nga nangayog hustisya sa usa ka dautan ug walay kahadlok sa Dios nga maghuhukom. Ang widow nangayo siya justice. Ug atong makita nga kinahanglan makatunan nato unsaon pagdaog nining problema nato sa pag-ampo kung kita maka-eksperyensya og mga pagkalangan. Ug kini masulbad lamang kung kita adunay hustong pananaw o paglantaw, pagila kung kinsa ang Dios ug sa atong kaugalingon. Ato nakatunan usab nga kinsa man ang Dios. Unsa man siya? Ato makatunan nga ang Dios usa siya ka Dios nga nagatagad kanato. Mabasa nato sa Salmo 103 bersikulo 13. As a father pities his children, so the Lord pities those who fear Him. Maluoy ug maluluyon ang Dios kanato nga iyahang mga anak. Ug mabasa usab nato sa Isaiah 49 nga nag-ingon ang pulong sa Ginoo dito pinagi kang propeta Isaiah nga ang Dios dili malimot kanato ug kanunay siyang nagtagad ug naglantaw ug kanunay nagpaminaw sa atong mga pag-ampo. Ingon pa sa Isaiah 49 nga malimot pa ang mga inahan sa ilahang pagpasuso, pag-atiman sa ilahang mga anak nga nagtutoy sa ilaha, apan ang Dios dili gyud malimot. Ngani giingon sa Ginoo pinagi ka Isaiah nga kita gikulit diha sa iyahang mga palad pagkaanindot igsuon. Nindot kayong may baw-an nato kinsa ang Dios ug unsa kita usab diha para kaniya. Siya usab ang Dios nga dili o walay gahom sa paghatag sa atong mga panginahanglan. Usahay na ay mga delay pero wala ka na magpasabot nga wala na siya magtagad o kulang siya gahom or dili siya makahimo sa paghatag sa atong mga gipangayo. Kay diha kaniya walay mga butang imposible. Ngani dunay sugilanon sa diha sa basahon ni Lucas may tungod sa pagkatao sa atong Ginoo. Adunay usa ka pare nga ginganlag si Zacarias, doon na siya asawa, mga tigulang na sila, o ang iyang asawa
tigulang na kaayo, wa gyud sila anak. Ug sa dugay panahon sila nagampo nga tagaan sila sa Ginoo ug anak. Usa ka adlaw ana, samtang siya naghimo siyang serbisyo didto sa templo, nagpakita kaniya ang anghel. O nag-ingon kaniya, ang imong pag-ampo gitubag. Ug ang imong asawa manganak og usa ka anak nga lalaki. Ug mao kana si Juan Bautista, igagaw ni Jesus. Ug makita nato nga kini si Sakaraya sa sinugdanan wala siya motuo ug tungod ana pahamtangan siya disiplina sa Ginoo. Usa ka tuig wa siya kasulti. Ug diya lamang siya nakasulti sa dihang gipanganak na ang iyang anak. So sa bersikulo 36 ngadto sa 37, niingon ang anghel sa dihang mibisita ang Ginoo ang anghel sa Ginoo ngadto kang Birhen Maria niadtong panahon na. Niingon siya nga manamkon ka og usa ka ngadto kang Maria, manamkon ka, magsabakag usa ka batang lalaki. Niingon si Maria, unsaon pagkahitabo ni ana nga birhen man ko, wala pa ko kailang lalaki. Ingon siya, mukunsad ang balang espiritu ang anghel sa iya ug landungan ka sa gahom sa Espiritu Santo ug ikaw mga nakugo sa kalalaki. Ngani ang imong igagaw niingon siya nga si Elizabeth muanhi karon ug siya unom na kabulan nga mabdos. Kay diha sa Ginoo walay imposible. Si mga igsoon, si Zacarias ug si Elizabeth, tigulang na sila kaayo. Nilapas na sila sa panahon nga sila manganak. Apan sa dihang nagpadayon sila silang pag-ampo, nangayo sila sa Ginoo anak, gitagaan sila sa Ginoo. Kay walay imposible ang Dios. Walay imposible diha sa Dios. Igsoon, ang atong Ginoo gamahanan siya. He is all powerful. O kini nagpasabot nga pwede niyang buhaton ang gusto niyang buhaton. O kini wala magpasabot nga ang Ginoo limitado siya sa ato ang mga edad o kahimtang o gilayon. No, bisag unsa ta katiguang nga ni si Abraham ang iyang asawa si Sarah nag-edad 90 anyos nakapanganak pamanggihapon. Ingon nga ang Dios gamhanan, walay butang nga dili niya mahimo, kana nagpasabot nga bisan ang hangin, ang tubig, ang gravity o ang physics, no? Walay mahimo sa iya gamhanan ng Dios, ang patay iyang ginabuhi. Ato mga panginahanglan, able siya sa pagpatagbo niya na. Ug ang Dios usab, He is all knowing. He knows everything. Ato na nakatunan ni aging simana. Nahibalo siya sa imong kagahapon, nahibalo siya sa nagahitabo sa imong karon ug sa umaabot. He is all knowing. Ug walay makapakurat sa Ginoo. So may mahitabo kanato. Kining COVID-19 dili ni usa ka butang nga nakuratan ang Ginoo. Kita lang. Murag nanibago ta kay wa ta kay balo ngano naabot ni kining mga butanga. Pero wala pa ni mahitabo ni gisulti na ni daan sa Ginoo sa Mateo 24. Ingon siya, dunay mga pestilence, kagubot, gira, manghitabo sa kalibutan. So, nothing takes God by surprise. Ang iyahang kahibalo, hingpit. Ug nahibalo siya ug unsa ang umaabot ug unsa ang karon. Walay butang nalilong tubangan sa Ginoo. Unsa may mong kahimtang igsuon diha karon nga namati ka nasayod ang Dios sa imong mga panginahanglan. And God is not only kanang all powerful, all knowing, He is all present usab. Ingon pa sa Psalm 139, where shall I go from your spirit, or where shall I flee from your presence? If I ascend to heaven, you are there. If I make my bed in Sheol, you are there. Sheol sa lubnganan. Siya kung naadto ko sa kilailidman sa yuta, tuwa po ka. Kung naadto ko sa langit na po ka dito. Ang iyahang presensya, igsuon,
naa sa kinatibukan tanan dapit. Kung sa gikinahanglan nimo diha karon, samtang naga-istorya ko niini, ang Ginoo able sa pagpatagbo niya na. Tungod kay ang Ginoo naa diha uban kanimo. Labi na kung ikaw anak sa Dios. Kaya sa Ginoo pagpatagbo sa imong panginahanglan o kaya niya sa pagdasig kanimo pagpatagbo sa imong panginahanglan. Ang atong Ginoo usahay tugutan niya ang mga delay para sa atong kaayuhan. Ug usahay bisan lisod kayo sabton nato kay ang mga hinungdan natago dinhi nato. Wala ta kay balo ngano nga gitugutan sa Dios, ngano nga malangan ang mga tubag sa atong pag-ampo. But one thing is for sure, nga kanang mga kalangan para sa atong kaayuhan. Ug ang atong Ginoo makita nato nga nagadelay siya ug nagalangan siya kay ang iyahang mga buhat ang iyang ginahimo para sa atong kaayuhan. Ngani usahay dili nato masabtan ang mga butang nga nagahitabo sa atong kinabuhi o sa dihang nanay tubag sa atong mga pag-ampo, makita na lang nato nga mao ni ang rason nganong nagahitabo katong mga butanga. Pananglitan, igsuon bag-o lang sa among kinabuhi ingon nga mga alagad sa Dios. Niadtong panahon nga nabilanggo si Joy, purting paita gyud namo, purting lisura, nagpangutana ko sa Ginoo nganong nahitabo kadtong mga butanga. Wala ko masayod kung unsay akong sala, unsay akong nahimo. Apan ang usa ka butang ang among present situation kalit kaayo nga nahibaluan namo nga na-involve akong anak. Niya nang usa ka kaso. Ug siya nabilanggo for 5 years. Ang iyang igsuon nga siman, si Boyet mo gyud to in taon nagahimo og tabang, nagabayad sa abogado og nagatabang kanamo. Grabe kaayo. Grabe kayong iyang mga pag-antos. Iyahang gisakripisyo ang iyahang mga personal nga mga panginahanglan para lamang nga matagbo ang panginahanglan ni Joy didto sa jail ug sa among mga panginahanglan. Grabe kayo ang iyang mga pag-antos ng akong anak na si Boyet. Og niining panahon nga naa kining COVID-19, igsuon sultihan ta ka. Karon na nako nasabtan. Karon na nako nahibaluan ang mga katuyuan o mga hinungdan ngano nga nanghitabo katong mga panahon na. Wala ko kasabot ang mga rason nganong niabot kato sa para sa moa. Pero niining ulahing mga adlaw nasabtan nako. Igsuon sultihan ta ka. Si Boyet nag-negative siya sa tanan nga swab test. Unya wala lang siya kadayog sakay tungod sa problema nato sa COVID-19 karon. Ug karon ang amo ang resources nga gigamit namo para makaadto siya dito sa Manila, hurot-hurot na. Wala lang dayon namo damha nga nag-ungaw sa kuyaw ang iyahang pagpuyo dito. Wa mi kabalo nga natipon siya sa daghang mga siman kauban sa diha sa usa ka boarding house. Apan salamat sa Dios, naa si Joy nga gigamit sa Ginoo ug ang iyang bana. Sila mo'y naghimog paagi nga mabalhin si Boyet didto sa usa ka hotel. Miabot ang panahon nga si Joy nakabayad siya, nakahimo siya balos para sa sakripisyo nga gihimo sa iyahang igsuon. Ug dili lang kay kana lang igsuon, sultihan ta ka. Usa ka testimony pud ni bag-o lang nahitabo. Si Boyet imbis nga mularga na unta siya, frustrated sila nga naman. Tungod kay ang iyahang barko nga gisakyan dili pa makahimo sa pagkambyo og mga trabahante
Tungod nining COVID-19, wala sila gitawag nga convenient port nga pwede sila dito maghimo og crew change. And so, natapos na ang iyahang panahon o iyahang pagbaya na ang pagpuyo dito ni atong hotela. Mahal ra ba kayo tag 3,000? Wala may kabalo kung asami mo adto. Asami mo mangitag kwarta. Nagampo mi si Ginoo. Walang ko damag gyapon. Nahibalo ni ang akong anak na si Joy. Naghimo na po siya paagi nga mabalhin si Boyet sa usa ka barato-barato. Pero siya nag-inusara sa maong hotel. Kaduha na ma-extend nga ni karong bag-o ikatulo na pod. Sila Joy lang gihapon. Matod pa ni Joy siya ang testimony sa gitek sa iyahang bana nga naluoy pag-ayo ang iyang bana nga si Steve sa kahimtang ni Joy ani Boyet didto sa Manila tungod kay nagungaw ang iyahang kinabuhi diha sa Kakuyaw tungod nining COVID-19. Ug mo to hinungdan nga gitandog ang iyang kasing-kasing sa Ginoo, gitabangan niya si Boyet. Ug akong giinan akong anak nga Joy, kamunduhan ni Steve muramog si ikaw si Esther o si Joseph nga kamo gipadala sa Ginoo ni anang dapita og naa mo sa maong posisyon karon sa maong kahimtang aron pagluwas sa mga nanginahanglan. Bisan tuod og wala kay mi matabangin nila Joy, pero importante para namo matabangan ang among anak na si Boyet. Igsuon sa di nato matugkad ba? Di nato masabtan ang mga paagi nga gitugot sa Dios din nato. Dunay mga delay sa atong mga pag-ampo. Kami tinuod lang murami og kanang nabalaka, nahadlok tungod sa mga delay sa amoang pag-ampo, wa pa gyud makasakay si Boyet. Apan nining mga panahon na igsuon gipakita sa Dios that He is able to touch the heart. His hands are not short to touch the heart of my son-in-law o sa akong anak. Tuwa sila sa Canada. Iyahang hikap ang kasing-kasing. Ug ang Ginoo di lang kay all-powerful, ever-present wherever you are. Whatever you need, He is able to do. So, igsoon makita nato nga ang Diyos, able siya. Able siya. Sometimes, sa ako nang giingon, nga batiyo nato, reluctant ang Ginoo sa pagtubag sa atong mga pag-ampo. Apan, ang mga delay sa mga pag-ampo, dili ka na gikinahanglan aron mabag-o ang Ginoo. Atong rumbuhon ang iyahang trono sa mga pag-ampo aron mausab ang iyahang plano para nato. Dili na mo ay hinungdan ngano nga usahay dugay ang tubag. Pero ang mga kalangan sa mga pag-ampo usahay gidesign sa Ginoo because instead of we want God to change, but He changes us. Usahay kining lahutay sa mga pag-ampo, magdala kini kanato og mga pagkabag-uhan dinhi sa atong kaugalingon. Og naga-build up kini dinhi kanato og karakter. Karakter nga naa sa Dios. Mahimutang mapailubon, malahutayon, masaligon taliwala sa mga pagsulay. Mo kini usahay paagi sa Ginoo aron tukuron dinhi kanato sa atong kasing-kasing ang iyahang gugma og pagtagad. Usahay dili nato matugkad, masabtan ang iyahang mga ginabuhat, pero mao kana ang ginabuhat sa Ginoo dinhi sa tuang kinabuhi karon. Nga dunay mga kalangay kay adunay mga tinguhan Dios nga mabag-o dinhi nato. Usahay niingon si Jesus nga maglangan ba kaha ang Ginoo sa pagtubag sa ato ang mga pag-ampo? Tagaan ginadaw dayon ta og hinanali nga tubag. Usa man ang pulong hinanali or speedily.
Usahay ang iyahang usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig para nato. Ug ang usa ka libo ka tuig para sa Ginoo, usa lang ka adlaw para dinhi nato. Igsuon, ingon pa sa 2 Peter chapter 3 verse 8 mo nang iyang giingon nga ang usa ka adlaw sa Ginoo, ang usa ka libos ka adlaw sa Ginoo, usa lang ka adlaw para niya. Ug usahay dili natong matugkad ang kalangay, ang kadugayon. Pero angay nato masabtan ug diha nato ma-appreciate ni anang kalangay ug ni anang kadugayon sa tubag sa atong pag-ampo unsa ang Dios dinhi kanato. Igsuon, importante pod nga mailhan nato dili lamang ang Dios kundi kita usab. Aduna tay proper view of ourselves ngadto sa Ginoo. Nganhi sa atong kaugalingon di ay. Kita usahay masubo kita tungod sa mga kalisdanan nga atong giagian. Ug ingon nga mga magtotoo sama sa balo, dili lamang siya nawad-an sa iyahang bana, pero kinahanglan siya makigbisog sa pag-atubang sa mga pakigbisog nining kinabuhia. Siya nangayo siya justisya kay adunay mga mangingilad nga nag-ilad sa iya ug miduol siya ngadto sa maghuhukom, tabangi ko, tagay ko justisya. Ang Biblia nagpakita nga daghang mga magtotoo nga nag-antos, gisakit, sukad pa ni adtong panahon nga natukod ang kalibutan. Tanan nga nagsalig ug nag-alagad sa Ginoo, miagig kalisdanan. Labi na ni adtong panahon human mamatay atong Ginoo, ang mga nagsunod kaniya, ang uban kanila gipakaon sa leon, ang uban gihimong sulo, gigapos sa usa ka haligi, gibubuan og krudo o gihimong sulo. Ang uban kanila gipanggabas. Munay gisulti diha sa Hebrews chapter 11 verse 37. Muna makita nato nga usahay mag-ingon ta nga to sa Ginoo, Lord, hantod ano sa matapos ni. Tingali nga atong kaimtang ron kay na problema ta, wala tay pambayad sa atong mga utang, napuno ta sa utang. Una sa hospital ba ang atong mahal sa kinabuhi, at kabalog hasta mangitag kwarta. Uwa tay trabaho, naglisod ta, naay nagbalatian diya sa atong panimalay. Igsuon, nahibalo ang Diyos, ana. O kay balo siya, unsay imong mahimo, o unsay mga butang nga dili nimo mahimo. O importante nga masayran nato, nga bisan pa og magtotoo ta, moagi gid ta og kalisod, mga pagsulay, di gid ta makalikay ana. Munang giingon ni Apostol Pablo, 2 Timothy chapter 3 verse 12, nga bisan kinsa nga buot mga lagad mosunod sa Ginoo, moagi gyud og kalisdanan. So, sometimes, many times, kita mag-grieve kita sa mistreatment of difficulties and trials of life. But we need to persistently bring our needs, heartfelt needs to God. Sama ni ining widow, di kita muundang isuon sa pagampo, pagpangamuyo. Sama sa widow, we should cry to God day and night, to our Father in heaven. So, igsuon, kung ato ng buhaton, makita nato nga sama sa balo, makita nato ang atong kaugalingon nga wala tay mahimo. Ug mo nang gisulti ni Jesus, gawas ka nako, wala mo'y mahimo. When we feel that we can do nothing, we can maglisod gid ta sa pagtubag sa mga panginahanglan sa atong palibot, sa atong pamilya. You know, sometimes
kinahanglan usahay kanabang musurrender ta sa tubangan sa Ginoo. Ingon pa si John Calvin, ingon siya, it is only when we sense our insufficiency that we begin to pray. Our earnest, burning desire to receive that prayer. Luhod kita, muhapa kita, muhila kita sa tubangan sa Ginoo, matagbo lang atong panginahanglan. You know, I remember during the time nga si Joy dito sa bilangguan, desperado na gid siya, wala na gid siya mahimo. Ika 5 years niya dito. Sabi niya igsoon, the beginning of the year, we dedicated our lives. Si Joy, dedicate niya iyang ginabuhi dito pagbalik. Gisurrender niya ang tanan, hapa siya. Daghan sa mga inmates dito. Nga karon nakagawas na. Usan na niya na si Joy, hapa sa tubangan sa Ginoo. Hilak sa tubangan sa Dios. Nangayo sa Ginoo og kaluoy. And you know what? After a month, nakagawas si Joy. Imposible para namo tungod kay unbailable, dili pwede makabail og bugat ang kaso ni Joy. Pero there is nothing impossible with God. So, igsoon, makita nato nga we need to look ourselves as ingon nga muingon ta nato sa Lord, wa ko'y mahimo, kinahanglan ta ka Ginoo. Sama ni anang widow, manghayo siyag tabang. Kinahanglan ang atong mga mata nakatutok ngadto sa Ginoo. Ingon pa sa Psalm 123 verse 1. To you, O Lord, I lift up my eyes, O you who are enthroned in heaven. Behold, as the eyes of the servant look to the hand of their master, so our eyes look to our Lord till He has mercy upon us. Kini nga salmo, makita nato ang iyang paghaampo, igsuon. He is desperate. He is longing for God's mercy. Ug gibati niya ang mga kasakitan, ug iyahang gisumbong ngadto sa Ginoo, ug hangad siya sa Dios, ug miingon siya, asa ba ang akong tabang, O Dios, naa lamang kanimo Ginoo. Ingon siya, ang akong mga mata nagatan-aw nga na kanimo, O Dios. Kini nagpasabot nga ang iyang mga mata, ang iyang kasing-kasing, wala ngadto sa iyahang mga circumstances, wala sa iyahang kaugalingon, kundi ngadto sa Ginoo, who is enthroned in heaven. He remembers where God is, and that builds us. That builds his confidence and trust. You know, dinhi sa kalibutan, usahay di ta makadawat og tabang og kaluoy. Apan kung mulantaw kita ngadto sa langit, ug muhangad kita sa Dios, mga tagkaluoy og tabang. Muduol kita diha sa trono sa grasya, igsuon ang atong mga pag-ampo, makadawat kita kaluoy ug tabang. Ako pasalamat kay ko sa Ginoo nga ang among mga pag-ampo kanunay niyang gitubag. Bisan usahay malangan, dunay suspense, usahay ang among mga pag-ampo. Pero we're so happy. We are so blessed because day by day makita namo hinay-hinay ginatubag sa Ginoo mga pag-ampo. Ginahikap niya kasing-kasing sa mga kaigsuonan, nagatabang dinhi kanamo. Di naman makatabang among anak gikan sa laing nasod dinhi sa mua. Pero ang ilang tabang tuwa dito sa usan la kaigsuon. Naampo ko'y mga igsuon dinhi. Igsuon diha sa Ginoo. And they never fail us. And God uses them to help us to supply our needs. Kining hulagway
sa Psalm 123 sa usa ka ulipon. Nagpakita sa tulo ka butang. He is dependent on God. He is looking to the hands of the Master to provide all that is needed. Ang iyang dependence na sa Ginoo. Another picture is a picture of submission. The hands of the Master directs the servant's work. He's saying, Lord, ang ako ang pagsalig na nimo, ug ako niya akong ginasabit, akong kaugalingon, waiting for what you want me to do. Submission. And this also pictures discipline. Nga, he's looking to his master, looking for his help, for his need, for mercy. And there is a picture of correction, perhaps. Nga, sa iyang pagpaabot sa mga delay, God wants to change something in his heart. Igsoon, sama sa mga mananap, sa kabukiran, mga kalanggaman, hinaot pa. Sama sa gitudlo ni Jesus. Natanawa ang mga bulak sa kabukiran, sa katanuman. Tanawa ang mga uwak. Ang mga langgam. Wala sila magdaro, wala sila maningkamot, wala sila magtanong para sila mabuhi. Yet their eyes look to God and they're waiting for the Creator to provide the needs of His creation. So in His timing, in due season, God will answer our prayer. I don't know what you are needing this day. Igsoon, God will supply all your needs, all our needs. He has supplied my needs, He will supply your needs. Whatever it is, finances, physical, maybe you are in a bed of kanang balatian, or I don't know, sama sa akong anak, ako siyang gina-encourage, dong, dut-dut kanunay das Ginoo. Perhaps God is showing something to you, what you need to change in your life. Maybe He wants you to be totally dependent and submissive to Him. Igsoon, this morning, I would like to pray for you. I would like to ask God, whatever your need right now, that He would touch your need, that He would give the desires of your heart. When you delight in His Word, when you delight in the Lord, He will supply your need, even perhaps your wants. Let us bow our head in prayer. Most gracious, loving Heavenly Father, this morning we come to you. We thank you, Lord, for our prayer lesson this morning. Lord, naibalo ko nga ang pagtulunan sa pag-ampo, di gid ni makatunan namo kung dili namo i-apply sa among kinabuhi. Kinahanglan mag-ampo gid mi. Kinahanglan magpaubos mi. Ug kinahanglan nga amo ang tan-awon, kinsa ka, unsa ka o Dios sa among kinabuhi. Walay butang nga imposible kanimo, ikaw nga among duulan. Ug nga importante pod Lord, nga dinhi sa among kagalingon makita namo kung unsang among mga kakulangon. Usahay Ginoo, sama ni Zacarias, sama ni Abraham, ug sa ubang mga magtotoo, dugay panahon moabot ang tubag sa mga pag-ampo kay doon na pa yung mga butang nga gina-develop din hinimo sa among kinabuhi. Lord, nagampo ko unas tanan diha para sa akong mga kaigsuonan diha sa jail, labi na sa annex o sa female. Some of them, Lord, are praying for 9 years, for 12 years. I don't know, Lord, how long they have been praying for kanang makagawas na sila, makauli na sila sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Maybe this message, oh God, is telling them
God wants to change something in your life or in your heart, in your attitude, perhaps. And when He has done His job, ang Ginoo, diha kanimo ug ikaw usab nabuhat nimo imong responsibility, God will answer your prayer. Oh Lord, answer their prayer, oh God. Have mercy on them. Lord, I don't know unsa imo mga gustong bag-ohon sa kinabuhi sa akong mga mahal nga mga igsuon nga naa diha. Tabangi sila, O Dios, sa ilang mga panginahanglan, physical or material, O God. Tabangi sila, O Dios. I-embrace them, O Lord. Gaksa sila, ipaibalo kanila nga you are with them diha, O Dios, and nothing is impossible with you. Nothing is impossible with you. Ug ako nagampo, Lord, tabangi ang amo mga kaigsuunang mga jail guards nga nagabantay sila, mga frontliners na mo, Lord, nga nagahatag sa ilahang mga panginahanglan. Tabangi sila, O Diyos. Palayo sila sa COVID-19. Nagampo po ko, Lord, sa amo mga kaigsuunan dinhi sa gawas, labi na diha sa SKS. Salamat kay Lord sa imuhang kaayo o grasya. Lord, I pray, Lord, na tabangan nimo ang maong kumpanya, Lord, as they are moving from a physical, face-to-face transaction to online business. Ang akong pag-ampo, Lord, that they will be able to meet the needs of their clients online. That their clients will be satisfied. Ug tagaan nimo silang mga kliyente, O Dios. Ug labaw sa tanan ang ilahang mga trabahante, O Dios. Ang uban wala kabalik, ang uban nakabalik, ang uban nangundang. Ginoo, we just pray for those who have heard the gospel, for those who are there, O God, right now, going through some trials and difficulties. I pray that your hand will be upon them. Help them, O God. I pray for the owners, O God, the managers, O God, the supervisor. Ilabi na nila, Brother Mark, Sister Nancy, iyang mga ginikanan, O Diyos. I pray for them, cover them with your precious blood. Help them, O God, as they meet the needs, not only with their clients, but with their family and the business, O God, and the people right there. Not only in SKS, but all, O God, nga mga businesses karon daghang ga-struggle, daghan ang naghunahuna sa pagsirado. Ug ako nagampo, O Dios, tabangay among gobyerno. Doon na po yung bagong mga kalagdaan karon, O Dios. Wala na'y kaning gitawag nga passes, di na kinahanglan ang food and medicine pass, wala na curfew. Ug daw gibuhian ang mga tao, Lord, sa ilahang mga kabalayan, daghang gyud sa kadalanan sa mga mall. Have mercy, O God. Lord, ang akong pag-ampo, O Diyos, nga ginoprotektahan nimo ang mga tao gikan sa mga nining balatian. Unta, Lord, ang mga tao maghunahuna nga kun dili importante ilang lakaw, dili sila mulakaw. Ang akong pag-ampo, Lord, O God, nga labi ng among mga pamilya, oh, have mercy on us. Tabangi amo ang mga opisyales sa among gobyerno, among presidente, ang among mayor, mga senador, congressman. Give them wisdom, O Lord, sa Ginoo, sa pagsulbad o pag-atiman, paghatag o Lord, katubagan. Lord, daghan na kayo ang naapektuhan ni anang COVID-19. Almost 90,000 people na, Ginoo, ang naapektuhan, Ginoong Diyos. Daghan na nangamatay. Lord, have mercy on us. Lord, we surrender ourselves to you. And as a Filipino, Lord, we ask for your forgiveness. Nasayad ko, Lord, nga daghang kakulangon ang mga kaigsunan akong Pilipino, and I ask for your forgiveness, O God.
for our sins. Have mercy on us, O God. Lord, nagampo ko, Ginoo, para sa akong anak. Kambuyet, munta, Lord, na anay change crew na mahitabo. Munta na anay convenient port nga pwede nilang kaadtuan para makasugod na siya trabaho. Makabiyahe na siya padulong dito. Ginoon Diyos, tubaga nga mo mga pag-ampo. Kay mo nang desire sa iyahang pamilya, o amo usab nga mga desire, Lord, makatrabaho na akong anak. Ug na pa'y uban, Lord, nga nanginahanglag trabaho. Lisod kayong panginabuhi karon Ginoon Diyos, tabangi ang kada usa. Kining among ministry dinhi sa Deka, sa Cago Street, I pray, Lord, protect us, cover us with your precious blood. Speak to the neighborhood, to the people attending our Bible study. Touch their heart, O God. Salamat kay kanimo, Ginoo, sa imuhang mga tubag sa mga pag-ampo. Salamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Igsoon, kung ikaw napalalanginan sa atong mensahe karon sa atong pag-ampo, palihog lang, i-like o subscribe sa ato ang video. Salamat, may buntag.